Nabalik na ang operasyon sa bus garutang Davao City to Igacos, Davao del Norte o vice versa karong adlawa. Duha niini strikto sa pagipatuman ng mandatory QR code scanning sa mga pasahero. Si Jaira Mundes sa report. Human sa kapintuig na nga pag-undang sa operasyon sukad ni atong Marso 2020, subli ng miarangkada sugod karong adlawa ang ruta sa bus nga Davao City to Island Garden City of Samal ug vice versa. Sa Samco Building sa F. Bangoy Street, Agdao, Davao City, nahimutang ang terminal sa mga bus. Sumala sa bus controller nga si Maximo Sariliana Jr. Lima ka mga bus ang ipabiyahe nga pulos non-air-conditioned una. Sanglit sa sunod bulan palauman ang mga bus nga dunay aircon. Samtang nagpabilin sab nga strikto ang pag-scan sa QR code sa Igacos, diin bawal gihapon ang dili essential nga lakaw ug kinahanglan ang booking confirmation sa mga resort kung dili residente sa Igacos. Padayon gyapon ang mga QR codes sa mga pasahero sa pusulod sa Samal Island tungod kay strikto ni ani kay wala pa nawala ang COVID-19. Matag adlaw, alasay sa buntag ang first bus trip ug alasay sa gabi ang last bus trip gikan Davao City padulong sa Kaputian sa Igacos ug vice versa. Kailangan ko nga ibalik na yahi sa bus kay ano ko nga negosyo. Alang sa regular nga pamasahe, 117 pesos ang gikan Davao padulong Kaputian, 75 pesos kung hangtod Piña Plata lang, ug 56 pesos kung sa babak lang muhunong. Samtang 96 pesos ang discounted fare sama sa mga estudyante ug senior citizen padulong sa Kaputian, 62 pesos sa Piña Plata ug 47 pesos kung padulong sa babak sa Igacos. Jaira Mundez para sa Bayan.